Ako ani asa ra ka ni mga bata. Asa man day siwa ko. Tulog pa. Uy. Ayahay, ang panguna-una. Wako. Pagbomba na dito sa balde kay ako maglaba ko ani mga trapo. Uy. Muro magpensyonado lang. Ora magdaay maabot ka kanang di anawa ko imabahin sa plano. Kuhaan na dire. Nani class sila wala? Galing naman. Ah, Domingo dero Lunes. Wala ay haman sikit. Tropod to asa po to sa ito kinawala. Tayo po nawala ka. Kapoy ni si Wakola. Unsa may gitrabaho anak mo na paglabara sa sapatos gapon mao na entero. Iska adlaw iska gabi ko matulog. Na, ambot din mo wako. Wako. Wala. Lami ken tulog la eh. Lami, ubot lang yung balhin mo na dyan mo nakurat lang gani ko ganiya kay. Ingong kuking kami, tamak sa akong kiil. Siya. Ingong kong kadya ko, yung balik-balik ay no, yung makurat ko nga yung balhin, magkadito nga. Electric pa naman sa imot ka na nagbuso-buso man. Dahil ako kay Jericho matulog. Huwag ko ano rin sinasiwa ko eh. Huwag kapuslanan ba? Kay ugma mo iskorilan na, sayuran na sila man mata. Dili mata, ako na pukawang. Pagpukaw na ako ka isa ka doha dili gani pasagdan jud nako nya. Masuko na siya kay ngano daw siya pukawa. Ingko gipukaw, disweldoan ko ninyo sa sige pukaw dagang kog trabaho. Unsa kada pukaw gani unta na mo mamata dayon mo dili kay sige pukaw na ara kog balik-balik ninyo pumukaw. Bahala nang magka-eskwela mo og sarili. Maingon din siya. Amo kag bisan yung tudaan na niya, maingon po na siya. Bana dyan ni Lula, buntag pa kaayo mo rin, iyang baba mo rin, lubot sa imo ngaan, ba sige kibot, sige kibot. Asa mo ni mo kibot, o mga butan pa mo? Na. Pataka lang dahil kibot, o mga butan pa mo. Bisan pag magbomba ta, kay pwedeng magyaw-yaw ni imo babuntag sa'yo, banha tayo. Na, o dili ko gusto mamutingog ko, hala, pag binutan yun mo. Asa man yung postiso la? Ayan. Naman yung bisot lagi. Kapuyan ka? Ay, bugat ka, ay matagak, inigsulti na ako, mahatak. Pwede nang ipo na sayang lang yung may magpapostisyo. Ano yung ako, ang tanat kong 12,000 ambot ko kihatag baka. Mga katik-tik, birthday day karon ni Mads Maning. Ako siya ay great. Mads Maning, happy birthday. Ang akong iwi sa imo, Mads nga. Hatagan pa ka sa maayong panglawas ug daghan pang maabot nga birthday, daghan pang maabot nga katuigan sa birthday nimo. Bisan sa ingon nato nga panginaron karon, daghan gyapon nato nga makapakatawa nga mga ato mga fans. Salamat Mads nga birthday nimo. Magkita tapuhon. Magkita ra tapuhon. Happy birthday Lola Maneng. Akong wish la dila ko magpakita sa video la pero akong wish gid kay unta magkita mo usab ni Lola nya magpakatawa mo tao. Padayon lang la sa inyong content. Padayon sa inyong pag-grow sa inyong mga supporters. Support gyapon mi ni Lola Winding sa inyo ni Sir Ken. God Atong bless. ipayon ang atong mga Sama na.
Ang atong mga driver, atong mga pan, silipayo natin sila mintras nga. Boy pa. Buhi pa tawa, pa mabugtot atong lastiko, kaya og mabugto pa na, wala na, di na sila. Ma-stress na sila sa ilang trabaho, kaya di naman sila makatawa. Nila, inig simba ko, mabugto na kay lindot kay mong mga bulak. Na ako din ipan musdak. Kalang inig kamatay, mabugto ng lastiko, kaya mamatay mo dyan yung tao ako. Maingon mo tala ako mga itsoon. Ya, mong hatag o mga buhat at kapin libo, o mahulam tanili, magpahulam. Inipamuspos ko na mga buwak, ay, unsa mo na buwak? Ya, makuan laya ra mo na, makuan ra mo na, ipang-itsa ra mo dito sa ibabaw sa pansyon. Kagwapo ng mga buwak. Moo, Maingon man ako silingan nga. May ilhan nga, patay naman ka. Basta kay mga tugba na mao na ako kay na pa may kalagtaw. Ako pagtubahon ay. Kay magbuhi pa ta. Karon unta na angayan man tabangan buhi kay makaon pa. Makaon pa. Makakaon pa kintay palit bagatas. Nya nindot kay lakay aircon ka imong ang hayaan daw na kay aircon nya mga nindot kay bulak. Ansa? Namo na ako kapungtan kay labon ba og buhi pa maghulam. Balibad, walay kwarta ni kamatay man limot mong hatag na tag 2 ka kilo. Hatag ra kung sa'yo makaon pa ko at pamaya pa itong buhi pa kumahang nyo. Pahamon kay kuan ka ng aron makakaon pa. Oo. Pare atong day na matay. Amigo na ko to. Kalit lang to siya kamatay kung Master, ngano na matay nag-istorya pa man ta. Kung ano yung mga kalit man imo kamatayon. Maayo ra po, nga namatay ka, kaya nagulam ko at iskadlawa. Mandi ka, magpaulam ang tulog ka pa. Maayo ra po namatay ka, kadalo mang katirma. Pitimandi ni mo ang dalo kaya buotan ta, maingon ang tananga. Sayang. Ay, kasayang ka swinding. Nga namatay man ka buutan na bato ka na buutan yung kaayo dagan mga tao ninja dagan mga tao ninja malipay di sa ila dilit ka masuko ug dagan tao sa ila. Pero kanang uban ako mga silingan dire. Kana inig sa kasundong ka pagsilhig. Kubahala ang gaay mga tae na mirit di halaon niya ra di ka manhinlo. Ug mahuman. Hindi mo nimo na mamatay mo dala, gidaig ka. Lain ning mamatay bitaw ka lang nga maot kay kag bilin. Maot kag ko ani jag maayo ra pod. Pare lagi tong giiter iyo kag maayo ra pod namatay ka ter kay pitri mang dili mo nga ko gabdaw mo jud ka kaayo. Maayo ra namatay ka. Naghinak to kay amigo god. Sige magkatawa ni Cek kanang ba ni Cek nagdako lang mo ba sa basakan. Nagbomba na ka dito. Pila? 2. Puno na? Oh. Puno ng tulo? Ay, 2 ra. Kay kawa ko man kay isa. Nao sa ama siya ako. Ara, tuog pa. Wala medyo da luba-lubaon. Aning kutsilyo ay mabakod na nagmangutana kung sa sudan. May pasikit lang mutuman si assignment. Dito kambing-bing manuman ni sila kuan nag-arrange og kuan dili sila maminaw. Lagi nabutan lagi dito kadali. So, unsay lutoon ni mo ron lang? Sinabawan nga karne. Kuan sinabaw nga. Ginagmay nga karneng baboy. Pagkaon akong wako kay buutan jud kaayo. Tutog ba inigmat pa? La, kapoy ba kay kumalaway sa ulat tula? Sa iskandalaw kapila kakaon. Kaisa. Kaisa ra mo ka sa iskandalaw piha pa. 3. Naon nya nga na magpasuol mapagbomba nagbayad mo sa ako Kapoy yun ayo. Kapoy kaayo. Oh, dili mo magbomba, dili pud mo makaon, kadi man mo kaon ako pakanon. Kanyang ingon sa Biblia ang tao nga tapulan dili makasala og di pakanon. Maangay mo mabomba mo kay pakanon mo kay sa dili. Oh, ikadua ko bumba na isa ra. Kanang wait abisan ko gani hinuna tingali magbitay hinuna aning kutsilyo di ara ba kutsilyo. Lang sa sudang la. Ala. Kagisa ka aning nagpayot ko aning gulay. Saan na nagulay? Sayote.
Nagapon kayo, te. Wala. Tapos lukong kung ano yung bubunglan hinoon ron na di na mo gawa mga ligo na ba may mindi at sakuan karon. Sa Wala. unsa? Luto. Lubag kung hinon anang liwag ka di ba mo sa mo tinuod nagkakirigo o bagani ko magpahilot nagkakong ano nakita inyo liog. Pabuyag man kawak mag ilot-hilot. Wa gani og uban siguro ni akong gipabati ka na nga payot ni ako mga kuan dili na siguro ni manhugas oh. Oh, gani tikangkang ni ako mga kamot sakit sa kaayo lihok. Mukuan na lang ta kay wa may lain. Disnag lang ilong mo ra ilong sa kuan. Log, high blood pa kala no? Dugay ra. Atake na ko atake na ko high blood pa ko atake na. Di ka tekihon anang Buyag mapalit og bitin, mapalit og butin kita kay dugay nan mata. Na apay maglakaw na kog layo kay maghangos. Kasi trabaho na og. Pirok-pirok mo raglanggam nga. Magsige kipat-kipat ang mata. Buyag pud lawa, jud ka na high blood la. Kay kinahanglan pag kasi mong mga apo. Ay. Ambot. Mamatay ka ko manhilak makani. Basi mga tawa itay ay salamat na matay na wala magyaw-yaw. Uy, dilo eh. Mahilak kakit! Oh, Ikaw ah, hilak. dugay pa man to la. Ha? Dugay pa man to. Mamatay mo dyan yan. Asa dugay. Kasi ingon. Mabot pa magpilag ito si Lola mabot wa. 94 magkano mo lang. Yan tipper. 100 kay parnay 100,000. Karon makadawat karon December eh. Bulitong kayo ko. 10,000. 10 la no. Mga tanan, mga apo. 3, kawako 3, 2, 2, 2. Tanan 2. Unsa man na? Kwarta? Oh, na may madawat 10,000. Lagi daw. Na ang mga apo nga dagko 5. Taga diri ra mo pantagaan ako wala nang mga abroad wala. Patay ka mami og tita. Makuan Di nila. na tagaan sila. Kaya sila pa gani mahatag nako. Wala ni me. Pero magkinaon sa si mami begi ko anon. Di pila ra man taon ang 10 mil nya pila Sabagay. ka apo. Pagyambag. Kaya sila sa Pilipinas magani man hatag. Mabot si Lola og 100 wak. Pero ikaw maghinlo sa iyang kuan. Libang nako kamo na maginlo. Pero naman, may 100,000 si Lola po hindi. Kung muhinlo kastain Lola, anak kay 10,000 oh. Na sigong-gong dyan kay karon usahay lagi magkakaan magkaon. Labunan mga shoot tayo tae. Yung kung magtuon-tuon na kapag lababa kay maglubog na ko kisa may mga sabi ay. Sumuka sa maglubog la eh. Lagi gani ako gainan siya. Magtuon na gud tamak-tamak isa na permero. Di man daghan igo ra man hingkuan kay kanang Di nakaabot. o kana inom labsobran sa inom ba makalibag pa pagkaugma. Uni, bulag pasampit ra. Gani kayo. Asa yung sakit? Labo lang Wala naman nalit ng libang. Dugay na to. libang na lugwa lang dupling baho at sa kamot tae wa di ay manabong. Wala dyan kay. Dero, igit-igit. Di wa may baho ako tae mo ra magpan. Kay baho, tamak-tamakan. Ang ano eh. Si murag pan. Murag pan lain man ila kay baho man kaayo ako kay basa man murag pan di salba. Dan, isa lang pa wala skincare. Gana. Bilin mo tabaw. Tara ligo ta. Tama na ni Gong. Ligo tatong swimming pool la, dalo na to ni sa pool. Ay. Kani sudan. Di ito mahaw-mahaw sa ta. Magsug ba ra tag isda? Ah sige. Magaglumot. Ha? Lumaw to eh. Mahaw ay ta. Ini na. Totoo to ko. Ina, pwede ninit ko alam na. Ang Wako! Oh! Unsa may imo trabaho gikan sa pagbata na ibutanganan og tubig. Largo ka Oh, igo sa ka. imong trabaho na. Usik na na. Unsa na? Unita na.
Bawat pagsugo. Butan malagay mas dabawak. Diri Hindi ka mahaglok ni tita nga. sa man mong sudan. Hindi man makakaon og Mag-unsaon ni mula sa buwan ni mo. oh, mao ni among sudan mga katiktik. Sagulan og sayote. Oh, nya sabaw-sabaw gamay dili pagdaghanon kay wa na ilami. Ay, magbalik naman dyan ito. Basta naman dua. Libre na si Jeremy Peng. Peng, libre na si Jeremy. Na 50 may entrance dito la. Ha? 50. Tsuk na ala, oy. Maligo. Dili na pagdaghanon oy kay Maligo na sila ang tawag dito. Balibulan. Malibol ba? Magbalibol. Ligon ta. Wala na na yun. Ay, wala. Wala. kuan. Ibutang ni sa Jared. Ikaw tabang. Abri Andres oh. So, there. Ah, bato maski kuan na daot na. Dili Dali, di Yula. pa daw sa- Chris Japon, labay na nila, oy. Ikaw hinuna pa ilabay. Ngano man nagulay pa man lagi to og daot pa. Oh, Kaya man ang gulay, oh. Tara ko, daw. sa ibabaw ra na, sa ibabaw ra na, sa ibabaw. Ilabay na nila, oy. Hindi mo Palit to na niya mo dito sa palengke mahal. Ikaw. Ain ra po ni Ang ko lata sa na, kuhaan. wala. Ha? Ang lata. Bitaw wala na ko ang lamaw lang. Kani lagi si Boy, man mo na malagot ko mahatag na ko na kani kami Lisiana. Magbuhi ta na kag baboy la ba para sa mong birthday. Wala Panatay ka butangan. Wala tayo lechon nun. Butang din ni unya. Kana magtugway-tugway dito sa pa. ug dira. magtuguan. Dira nila kanang ila jingjing sa una. Baka na nila. Diha baka nang kamunggayan. Dili pod pwede. Ultra po ni ko ang dilay. Baka na nila. Kasi sulod man galit ng sugbaanan dito. Gigawas yun niya. Ambot, gano ka na siya? Aron dako Murag lang. iya. Aron dako. Baka na lang. Kaya aron dito na ito boy sa sapa. Na. Baka! Oh. Kamahal ano. Muulan. Pila ng mga baka ron la? 30 mil na. 36. 30. Bako. Baboy. Dito pa na may paboy ka pa pala. Sige na lang, magluto na daw la. Dagan na dito. Ay mga katiktik, magluto ko aring ako ng goan. Lutoon, magpahilisan sa ating tambo. Ito naman. Di. Ito. Paspas adlaw lang jutin po ko niya. Wala ka ng gasol. Wala lagi kay. Kung hindi ako kapante, mahagdugtad ko ani. Pero ganan dili. Ambot isip kang gipre man ni ambot mahagdugtad ko ani basin yung mamuto ni isa kaning gasulang. Ah, dito single lang nimo. Dapat kami kang sibangan tangtang na ipo na. Dumod ka sa last bitaw, tag 2002, doha ka borne. So diha imong mga fans la basin mo sponsor sila. Inig-ulit. Yung dahil mga katiktik, ang akong kasi mga katiktik sa iskadlaw. Lahat yun tayo, pero di agwanta lang nako. Tulo ka. Butain sa isa ka adlaw. Tag 73 ang adlaw, 79 ang akong adlaw. No, mas makatipid kung maggasol ka lang. Una ay gasulod sana ko. Wa po ko ipalit 1,001 man. Hindi. Nga adiri o na ama ko itangking tao. Sarong sana guys.
Basin ganahan mo sponsor ka Lola guys. Kay Palitin sa kong minus na gyud among kuan earning sa vlog karon mo bitaw na narbaho ko kay nihinay na gyud ang vlog kay kuan na dili na sa para sa una. Di man gyud permanente ning vlogging pero importante na gyud gyapon dawaton. Mo pod lagi igora pod pangunsaw mo. Ang gawa sa mga katik-tik, igor ako makapalit og kanduway isa kalongnik. Nawa na dayon, maayo gani kay naapoy mo sponsor og kanduway kay. O wala pa ko sponsor kanduway, namatay ko, di ko makainom. Uy, sana. Luya nga ako dawa sa asa, ko ka istorya. O makainom gani ko abtik. So ako ni uli po ko kay birthday man sa naga-video ka Lola. Karon ako na po nag-video ka dali. Tapos mo uli ra po ko kay duty na. So kung basin na mo yung mga sobra dra guys pa. Sponsorin niyo si Lola og Shilin. Ako ani man lagpok mo pud ani. Kanuway oy, bukan ako mga katik-tik oy. Matay ni ko ana ni. Kusog ra ko kay sigal ah. Unsa man no? Unsa man mo taklog? Magtabon ko mga katik-tik kay bahala na mo lagpok dili sa naong. Oy, di mo na. Ilunod na ako mga katik-tik ang ahos. Ahos sa Bombay. Mapa eh. Unya, ilunod ako ng karne. Alam niya ang taba. Uka ka. Sige na. Sige. Mga katik-tik, baon na to, oh. Mga kabetik, magsere. Uy, gunggong unsa man ni siya? Bukog. Pwede man na. Oh. Pahas yun ang butin na ila eh. Kasi, uy. Ila rin kinabuis butin. Dili ako na ini. Itong dako nga, itabon nito. Ito ang imo, kuhan. Madayon la. Madayon, yan madayon. Pila ka tao na, Sabay na si Kuy. pila ka tao imong kuhan. Kanang ang entrance man. 30 lang bata. Singon. Bagko may ito eh. Nindot ito aklalom. Oh, dalom. Tapos lapit lang sa pa. Kato man ko, pero ako kaligo. Pero kapila no, ito man nagpictorial sila Queenie. Dito sila nagpicture. Sabay na si Pepeng. Kulik sa nina ko eh. Kulit ko kanina. Karon naman. Umiyak pa daw. Karon na po kay muuli nung pugdabog. Gano? Karon po sila sa... Jeremy, sakay sa balay, Jeremy. Wala sa nina. Ukban sa ako mga katik-tik. Ilunodan ako ng Mapas pala. kaning Sabaw. Oh. sili at sal o gloya. Ako mo apply kung trabaho tana pagluto mga katik-tik dool ra mo maluto ako kay di ba salip inyo mata. Daw bubuan na ako og tubig oy. Sabaw.
Ngayon na, diya. Gani pa, kasi bukal-bukal malayo niya. Init ang gudaan la. Oh. Init na daan ang sabaw ba? Gong! Ako na ni ilurod din sa yuti. Oh. Oh. Anak. Nasapit na kamatado na ni. Kalas, wala nila, uy. Palit na pod. Long. Balik sa ito, Long. Okay. Ay, mga katiktik, ilunod na ko last ni repolyo, sibuyas dahon, o kolikot. Puti ka ay po di repolyo, ha? Sarap. Pagani na kabukal. Abo daw babukal ni. Nasagip na mata. Daw, telo daw. Ay, ulami. Pabukal na lang. A few moments later. Mga katiktik, mauna ni maluto. Mga unami. Mauna. Dali mga katiktik. Mga utapon sa panukaraning. O ano. Dali ka mo. Sige, simot-simot mo. Balik Pepsi labi. Wala. La, Pepsi la. Dua. Balik dyan yung luwag kaka ko si mo. Damo ka nagpalit o buting mo. Rato ang 50 pesos na. Ako yung may motor la, balik-balik. Minsan mananak.